DXDC Radyoman Report. Yung namin niya baril nila kung anak, dili ni panaugon niya. Mao to pagtulog niya, inaog ni. Kaya dili niya panaugon. Bag-uhay ra nga nakagawas sa rehabilitasyon karong tuiga ang 20 anyos nga suspect nga aligasyong ng hostage ug mag-inahan sa Isla Verde, Purok 4B, Badjawan, Barangay 23-C, Davao City. Gibutyag ni Bernard Kuamag, amahan sa suspect nga si Jonard Kuamag o na ilang bebe nga kaduha na kining naprisok tungod kay nakuhaan og armas. Tungod kay si Bebe na duhig na sa pagpangawat og uban pang mga krimen, gitambagan niya kining dili sa ilang panimalay muuli aron dili madabay ang laing napulo niini ka mga manghud. Apan diskumpiyado ang amahan nga ng hostage kini tungod kay ang mismong babaeng nireklamo ang niimbitar nga patulgon kini niadtong nakalabayng gabi sa mong balay, diin nahitabo ang shootout sa iyang anak ug sa mga pulis pagkabuntag. Katong wala siya ni surrender sa mga pulis man daw siya. Una man daw siya na musil. Dulo. Kaya naman si Arma. Pero atong hostage, ma'am, hindi ko matuwa naman. Buhat lang sa babae, ma'am. Subay sa kultura ug tradisyong Islam, sa hinanaling panahon, buot samahan nga malubong ang iyang anak, inig makuha na ang patayng lawas ni ini sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman ay ni Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.